Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Kusog nga pagtayog, nabati na sab sa managlahing lugar sa Mindanao. Kinihumad mi tayog ang magnitude 6.4 nga linog sa Sarangani, Davao Occidental nga gikalisang sa mga residente. Rider nga nakabangga patay sa mag-live-in partner sa Davao City, gipasakaan na og kaso. Upat nga giingong nalambigit sa insidente, mi-surrender sa kapulisan. Lalaking traffic enforcer sa Midsayap, Cotabato, giposil samtang naka-duty. Fire truck, lakip sa nasunog dihang miulbo ang kalayo sa kabalayan sa Barangay 7, Cagayan de Oro City. Og mag-amahan, patay human na trap sa nasunog nila nga balay sa Barangay Malabog sa Davao City.